Wala na makapalag ang 47 anyos nga si alias Alex. Dihang gidakop human mapaliti og Gituohang Shabu sa mga pulis sa Police Station 16 ug CDEO DCPO alauna sa Kaadlawon Marso 19, 2026 sa Purok 28, Barangay Maa, Davao City. Unang napalitan sa pusher buyer nga pulis ug balor 340,000 pesos sa Gituohang Shabu ang suspetsado. Apan signitan pa kini ug nakabalot sa plastic nga adunay sulod sa Gituohang Shabu nga tanan-tanan mobalor sa 7.1 milyon pesos. Sumala sa kapulisan, gawas sulod na sa presuhan ang suspetsado tungod sa illegal nga droga. Tungod sa dakong kantidad sa illegal nga droga nga nasignit gikan sa suspect, posibleng maglisod na kini og gawas sa presuhan. Kaning kaning na-confiscate nato karon sa iya ganin ang kadlaw, so dili na siya maka-avail sir sa programa sa ato ang gobyerno kay naa po yung limitation po sir ang programa sa ato ang gobyerno with the individuals involved sa illegal drugs. So ato ni pa rin kamutan sir nga dili na gyud siya makagawa sir aning kaso nga ato ang na-file karon sa court. Gikumpirma ni Police Captain Hazel Caballero, ang spokesperson sa Davao City Police Office, na priso na kaniya itong suspetsado apan makagawas tungod sa plea bargaining agreement. Yes, sir, ang kaning suspect nato sir sa ato ang target karon sa kaganin ng Kadlawon sir diha area sa ato ang mga police station sir. And po na nga to ang CISOG sir and City Drug Enforcement Unit during sa pagkanda ng bypass operation. And nag-monitor po na nga to ang City Director ani sir kay kani nga subject ko siya sir balik-balik na gid siya sa kaso sa violation sa ato ang illegal drugs. So dili lang siya first time nga ato ang i-dakop ang kini nga subject sir. More than 3 siguro sir tulo ka higayon nga ato siya nga nadakpan for the illegal possession of illegal drugs. Then karon sir murag dako gid siya ato ang na-confiscate sir and pinaagi po ni sa sir sa tabang sa community sir nga naghatag po nato og mga tips sir. So dili lang ni siya baguhay nato nga gina-monitor taon na gid siya sir after makagawa siya naga-monitor na gid ato ang mga interoperatives regarding ang iya nga illegal activity po with regards sa ato ang apinansya sa kampanya nato batok sa illegal nga droga po sir. Napriso na ang suspect kapag atupang nausab o kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.